Mayong hapon Subo, Dumaguete, Central Visayas ug mga kapamilya sa tanang kanasuran sa kalibutan nga maabot sa mas gipalangyab nga pagsibya. Kini si Leo Lastimosa. Mas gipalapdan nga pag-alagad ug pagbalita. Kini si Heidi Acuña. Saag nga bala ni sud sa usa ka bay sa barangay Labangon sa Dakbayan sa Sugbo. Padung naunta matug ang pamilyang Juan kagabi pasado alas 8 dihang nadunggan nila nga may buto sa scene sa ilang panimay. Dihang ilang gisuta, diin nga parte sa ilang panimay nagikan ang buto, nakita nila sa ilang atop nga nabuslot ug ang bala nga nahagbong sa hagdanan. Dahong pasalamat sa tag-iya sa panimay nga si Gary Juan nga way naigo sa iyang pamilya sa saag nga bala.